Guys, nakikita nyo ba yung nakikita ko? Motor guys, ipakamang sa dagat. What the heck? Tunay kayo na guys. Yo, what's up mga soy? What's up mga choy? Namin sa dagat. Mayong buntag, joke. Mayong hapon dito. Niya may karon sa mo na ang amigo nako. Kita ang bagong dreadlock. Niya may karon sa dagat sa nay caramel. Saan Luway. Yang balas kay. Mo ni ang balas guys. 3 in 1. Galibog ko kung saan murag na pagkaputi nga kuan. Malay 3 in 1 lagi. 3 in 1 ko no, caramel with coffee, jelly and diamond milk. Shout out. So shout out dito sa atong nabilin nga mga kauban no. Ox TV daw, Ox TV. What's up guys? What's up guys? What's up mga fucking soy? What's up motherfucker? What's up mga soy? Shout out sa mga kulera. Guys, nagbalik na patara na. So ato ni What's up padong mga soy? Ato sa asa ta padong? Padung mi sa Tower of Love. Jum-jum po. Ikaw. Nami sa Luway. So asa nalipit sa Luway ni? Kuan. Basta ko. Jum-jum ano ka nga ko na andaw nan basta ko. Tako ang bujong basa ni. Conception eh. Kani? Okay, way mga hanaw ni mga kauban no. So, mga tanas sa mga lumulupyo diri sa kuan bata dito tuwa kung tanang bata. Daw asa napit sa Luway daw. My god. Dai, pwede mo tanah. Asa ni nga lugar ni? Asa nga lugar? Asa nga barangay? Run. Sa Billalimpa. Bila. Dira dari day. Billalimpa, usat pangan? Dugol net, audit dugol. Sa Billalimpa ko ni. Single net ra. So kan ni single net. Ada. Adra. Masa nabali mo ng pangan. Kami sa Billalimpa. Sa tabangan kay bird. Bilya kasogan. So nami diri sa boardwalk nga hadlok ayo tanawon kay murag just mama tanaw sis magbuwas. Look at that. Kulira Busog-buslot. hadlok kini siya guys. Kay mura siya makuha ni buang. Pisti ni dito mabuwasot ani dong. Dong. Mura mong bigay na ni pa dong. Kulira. Di pa ni mong bigay lagi. Atay na mga buslot bro. Brad. Tuwat ko brad ay pag guy-guy ko bugat kasi ko brad. Ayo lagi ba? Kulira. Video. Okay, mga soy. Mga soy. So, galak kami karon sa boardwalk. Ya, dagang buslot. Uy, just good day. Unsa naman ni dong? Kakatakot naman to. Nakatakot naman ni. Ipaningot na ko actually. Let's. Buslot kita pa naron. Tama ni. Sige guys, balik kami kay mag-focus ako og kuan. Riding in tandem. Sitwasyon sing kinabuhi no. Look at that. Brad, di pa lagi ni mahugmo, Brad. Unsa naman ni Brad? Brad, grabe naman ni Brad. Unsa naman ni oy? Sino ko? Wala, unsa naman na Brad? Makaya ba na Brad? Oh my goodness. Brad. Oh my goodness. Makaya pa ba ni? Kaya pa. Ay sabi, ate. Brad, mo di na ni mada Brad. Makaya pa Brad? Madaog ko ba niya sa akong mga tiil? Saan naman ni uy? Good. Post picture sa picture. Ato ra dapit wa kay bijag ganang view. Okay ra mo gud. Bang. Ato ra lagi. Sige pa. Sige. Unsa naman taon ni uy? Gatay-latay naman ta ni. Lo.
Uy, pangula to eh. Oh, ligol ko siya guys. Ligon sa matanan. Dili kong piyasaan nga kinalugunan sa matanan. Guys, so narami diri sa kinatumya no. Look at that. Unsa man siya? Narami sa kinatumyan sa boardwalk. Bamboo boardwalk diri sa. Unsay panganto ni Brad? Unsay panganto ni lugar ah? Basta kay sa luway ni. Ate nalimot mag-usay panganto eh. So nice guys yung view guys, tanaw mo. Look at that. Puro siya mangrove no. So let's go. Go, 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 go. Oh, good. Look at that. Tapos taas-taas mo siya nga kuhan bay. Taas-taas siya nga. Uy, uy nanay. Uy, taas-taas mo siya dong. Asa man asa ilagbasan eh. Brad. Ha? Oh my goodness. Aray, aray. Brad, what Brad? Asa na tadapita? Nabot kami sa tower. Look at that. Sa tower. Doon na kayo. Ano may sa finish line no? So kaubang niya po na to ang atong kinakusgang higala. Si Axel. Sa tayo pangasin mo kuhan? Channel? Axe TV. Axe TV. Mga pa na siya na ano, mugna yung channel. Padung na. So itong bisitahan itong mga lumulupyo dali. Magpa-picture eh, so? Batana sa tungi mo. Ha? Tanong sa tungi mo. Yan na, makita ni ibabaw. Oo. Ibuok tanan. Makita oh. Oh, yes. Ito lang, talikot ko ng lablubig man. Guys, namin diri gaya pong karon sa mangrove diri sa Luway. Namin diri sa dagat ron. Kaya padulong namin muli. So daghang salamat sa paglantaw ni nga video. Puro di kamera day, wa taga-tanaw sa cameraman. Tanaw sa screen. Wala yung mga sayop sa mga vlogger no. Tanaw sa screen, di mo tanaw sa camera. Ay, pagtugtog kay mahagbong ito cellphone. So tara na. Special people change. How many lives are living strange? Where were you while we were getting high? Slowly walking down the hall, faster than a cat.